Hello, Diyos ko ko dako sa braso. Hello mga bahay, kumusta? Mga unta ninyo? Uy, pagtarong na diya kay mga unta. Di ami sudan, dire. Nikas bulad. Palaway na sad ko. Sa imo day, pinikas imo day. Kaya kuan, mga bay. Adobong tangkong. Tangag sardinas. Ara. Niya, naapoy kuan kaning tinunuan nga munggos. Daghan kay giloto ang uyab nga pula. Among papa daghan giloto. Diya pa oh. Boneless nga kuan. Boneless nga mulinaw. With sukhang. Diyos ko. Ano yung plato lang, be? Init naman pa? Ay, init lang sabaw. Ako kag-utan sa bawa kay lamig kayo ang sabaw. Diyan mo natin. No. No na mo, Andro, pangunaw na. Ganyan. Kung di ba kaon magkagtangkong, bi? Magtangkong na ay sardinas. O magtangkong. Ano ba? Adobo man na. Pikas-pikas lang ta ha. Unsa man imo kuya? Kuya, unsa imo adobo o tinunuan mong gos? Hey, kini. Adobong tangkong. Andro. Pagka adobong tangkong, Andro. Bulad. Day, tarungan na imong naong daday. Kaya nagatubang ka grasya. Lami kay crispy. Tilawi sa daan, udi kay ambi. Tilawi sa daan ay kami ngog dili ka. Unsa man imo, Andro? Gumayar akong kanon. Dobong tangkong. Munggos sa kandro de. Kani? Gumayar akong kanon. Ngano man busog day ka. Ah. Bulad. Oh, dali. Bukan buli na yari kang crispy ang buli. Kana oh, bunlis nga buli na og lami kayo. Choro. Sara ka wa ni panghunaw. Ay, dili pwede. Pangunaw dito ka. Kuno sa ato. Pangunaw sa... kutsara. Butangan ako kutsara daan. Panghunaw lagi. Bibisag na lang kutsara. Hindi. Mayroon ko matira sa munggos bukan ni sa ako. Agbo na suka. Murutan na ha. Ikaw na. Ulog yan. Ulog yan. Kalami sa bilis. Naunta ninyo mga bahay. Kurkul na. Pagulkol ba tayo? Okay kayo mga bahay. Naghalag sa bawang nimo eh. Kulikan on.
Na. Bakit hindi pa? Check! Unsa na mo di? Awa na, kuya. Magkurog-kurog na. Ano ko dyan, pre? Ang kape, mayabon niya. Api ka nagbungo. Ha? Oh, may coffee. Diriya, lingkod diriya. Jesus. Ba? Puno mayo gud. Ito ko eh. Kapan mama? Tanong ka? Kapan mama ba? Hmm? Anak ko ng undan oh. Wala. Tapos ng mama ba? Wala. Ang bakit yung tampong? Hmm? Bakit yung tampong? Ito yung mga butang ako na sini. Tanong ka ba? Hmm? Yung performance na max no? Gusto ng gulang. Ang bepol naman siya. Ano naman din na siya? Roma ba na siya? Pogi. Pogi pa yun. No? Beno? Ang kalami sa buhis. Hindi sa buhat kayo malugsog ka. Ano pa kabe? Ganun rap? Ang pauna ng gulay. Yun na. Ang kalang kamay oh. Hindi mo. Para sa gulay. Lami ino, crispy ra. Ngayon. Ano ba ito? Ganahan din ano. Lami ang gusto ya. Kung ano yung gusto, mawang ka pa rin. Saboy. Ayun, sabaw ko. Sabaw ka nang gamay ano para mawala ang parating. Lumit ka na yan. Uy! Building kanon. Pwede. Ilam na kasalmon. Oh, tapos. Report. 3 kilo. Bin ako yung mga unod imong bulag be. Tilo ka. Ayaw pagsayang. Dapat niyo, baba, tilo ka. Ano mo gasa? Ha? Naman ko.
Ano kagatas? Karong buntag. Ano na? Ha? Paniunto naman day. Dala na paniid ko. Paniunto ko maaw. Alas 10:50 na paniunto ko maaw. Mga bay. Dugay man ka nagluto. Sa'yo, minimo patulog gabi. Hoy agas. Nagawa mo sa dito. Nagkakamatag na. Unan, magkagmata sa umong ipagtulog. Ang imong ipatulog mo yun ang unang mata. Ang nagpatulog. Wa ni kanon no. Kaya, Please nahurot ko yung bahaw. Aw bahaw ni. Mo agom sakto ra. mga ang day. Mo je. Salong gido. Salong jud higop jud. Ay ga, pagbagol. Nang, kagay. Nya ha. Karon ba nagkutsara na tulo na ng rungit. Aloy. Nam. Nam yung mga bayo. Bos balik 10. Balik 15. Ha? Kinsi ra day ko mungos ang putos. Kinsi o. Kinsa man ka 1/4. 1/4 no. Kinsi. Kain mo Kung ka. kabot ko 1/4 eh. 1/4 na. Kain ka 1/4. Katunga sa 1/4. Ah! Gatas day. Painilit pa. Gatas to si Inday. Inday yamal. Sa atas ka lang? Panilit pa higamay. Tangtong ikan sa kuha, no? Makane. Tangtong ikan suba. Kuya timplay sa si Inday og kuan gatas. Pero oh. Man malangan di pa. Para ito. Sini. Posible. Dili nga nakapalat ang tuyo. No? Dili nga nani kapalat ang tuyo. Kapangon ba ng tuyo ha? Kasi na ni mo. Nawad ang asin. Don't lie. Don't lie to me. Ano? Wala asin. Ulag sa kabaso. Wala dagat. Pagdagat. Kung tuyo rin mong butang dili mo yun ano. Ah! Sino ang nakaldiro?
Sinaw. Patnaw, sinaw. Ara papa, antasan inday. Lahay ko, ako yung mahugas Rob. Magtarog lingkod ay. Kapag bago man mo kaon, ayaw pag namulan. Kami ang kuan mga bay. Kaning bulinaw. Di siya para boneless siya, tag 30 ang putos. Naadiri sa, paano? Adbang sa Ibo Barangay Hall ka naman. Tindahan ng putas. Grabing kugi nila ani kinuhag bukog no? Dali ra man kuangon basta ka mao kang kuha. Uy. Wala saging, hurot na saging dayon day. Ah! Ang bawa kang dagang unggoy. Sa bilin na do. Dili kuan, dili upload. Ano ko sabi? Mao daw na ganam nga on day. O di ah. Umurot na rin ko sa kasipi. Hurot mo sa sipi. Ginoo ko. Wala buyag, mapay pagpalit. Banatan sa kasipi. Muna, way ganang mahaw. Dili kuan, dili kaning isa nga ani. Busiloon. Bunsaloon. Asa makawa na di ininit? Kaong-kaong sa mga ba? Yun ako hindi ako maglaro. Dagang ay salamat ninyo ha. Sa inyong paglantaw permis ako sa Lida. Lida sa Gilag Palaway. Lakaw ko karon mga bay. Asa? Pagbangon dahil ka magatas pa ka. Nananay ko am. Kaya, dali. Pwede naman dili as parang gud katamis naman sa mo nagsuwak gud. Very brand swap. Kaya ko plastic na dyan be. Dako dyan kay isuod ning kuan. Isura ara. Man. Na ba? Ada, sige. Yes, yes. That one. Asa ka ba ito ma? Hmm? Asa ka ba ito? Secret. Palit ice cream. What? Pwede slim, bugnaw. Isip on. Mag-umat ko sa tindahan. Ito naman ko sa, kung ano, baklay, lawam. Bala ako sa karon mga bay sa Palawam. Mga kinakapunta. Kaya sa'yo man itawagan niya ang atong donors, no? Na si Indat Vlogger. Thank you kay Bay, ha? Wala na ko yung mga form diri gitila apple wa pa na ako mahuman. Kung diwason ron. Nagulat pa ko sa reply sa usa.
Nya, sorry kayo kung di mahatagan tanan-tanan jud kay. Kusod kayo. Di magatanan. Ang kamot lang sa usa mo diha. Tapos antos lang sa takaron sa panahon sa krisis. Kaya natin ang tanan mga bay. Ang kamot ang diha pangitag pamaagi kay di tanan makakumpunded jud. May lagdaghang kay tagpundo. Kaya wala problema. Sa mga maoron mo itong pundo god. Baso na ako niya. Salamat. Hindi na nagkwato. Hindi na may kutob. Please, like. Like to my TikTok. Yan yung Follow. TikTok. Please like and subscribe. Mag-subscribe din na ang TikTok. No, my YouTube channel. Abi na huwag imong iingon na. Please like and subscribe to my mama's channel. Nya miingon like ka. Please like my TikTok. May klaro. May klaro pang hinabuhi. Patay. Ano siya may hari-hari mo? Ano? Sige na, bye. Sige na, be. Pakuha na to, be.